Kasi. Smile. Uy, hinay na. Si Dimple, si Cassie, si Mami, ako, Padong Mig Valencia, mga kapartner. Yay. December 24, unyang gabi, Christmas na! Quarter to 5 mga kapartner. Manikamot ta nga makaabot ta okay man ang panahon karon, makaabot ta sa Valencia nga para makaselebrate ta sa Christmas. Kailan ta sa atong Ginoo nga makaabot ta sa Valencia nga safe and sound mga kapartner kay Christmas man karon. Mag Christmas me dito sa Maapag together nilang mama papa nila maigsoon ako. Dayon mubalik din mi pagka Sunday. Niyon to sa mga partner og shumay. Di Kasi tara o gitu pasigaan suga pasigaan suga di tora Merry Christmas. Ayan mga kapartner, nasa diri sa balay. Ayan. Ayan, nabibo kay mga ngayon. Be, kasi. Dali na, May! May! Inirin ka doon? Ano man na? Yan, letson man na. Dito eh. Saan na siya? Saan na siya? Baka? Oo, baka. Lumpia. Saan man eh? Ano? Kana ra, uy. Abi ako nagkuan ka o kanang kuan pa kanang patutin. Wala pato? Mga partner, are manihapon. Merry Christmas kanatong tanan. Manihapon sa ta mga partner. Ini bro bihag. Bihag. Oh, mo pala. Atlubo. Bihag. Namoy sa misyon. Ay, kaya dali rin yung Walay kontra eh. Matulog ka tayo. Mabukong dali. May klaban. Over the edge, feel like I'm floating through the air. Good morning mga kapartner. Muna mo kinakosgang kuan. Binalayi oh. May. Kinamay ka na dito sa YouTube. Oh, bago sa naabot gikan sa Kuwait. Muna iya mga package mga kapartner. Iyang ipang. Sa pagani. Sa tagani. Papa. Sa istorya. Thank you very much. Thank you. Merry Christmas.
Ikaw, Inday Marjan, sa'yo maday. Thank you, gyapon. Oh, naman di pa ka na nagiging. Sambot. Wala sa... Gatas sa kuan, no? Kuya, ning gatas sa... Ay, miss. Sige nga, bi, ato isot ang kuan, bi. Dates to? Oh, di. Muni gatas sa kuan, no? Sa Arabo, oh. Ping. Ano po kay Tinin? Santa ni karon si Maymay Santa. Isa pa, wala na niyo. Ano na yung timaninay kasi ito? Ginagaan ra magsulpag. Kaya ang nakikita sa imo ani pa? Ano size? Wala. Puma, bay. Ala. Mo ani. Gyapon. Thank you. Thank you. Oh, ni Pumas Papa. Salamat. Kaya kay Jonas. Nay, ako. Hey. Kanite. Ako, Jonas. Dili kay mo Bay. kay Sa ano? Bata, batuda. Idaw, gagawin, oh. Siya, yung gagawin, oh. Dayme. Ana kay kasi na. Ha? Kasi. Tao eh, kasi. May gula. Kay go ba na? Ah, muda ko rin na. Wa di ni go na di. Dayme na. La! Candy! May ba? Ala, bata ka ba yun? Nagkakalit, oh. Lipay ka siya. Thank you. Uy! Pangag, sa'yo pa kayo. Pangag na. Thank you. Tagsisikan ulit ko po. Kita na rin to. Color. Wala. Yung pa siya pasag Uy! Tanaw. Kaya siya pili daw, Be. Ang sabi siya. Siya na pakaba. Kay Maninay Liding okay Maninay. Maningay niyo yapon si Jen? Si Jen? Anak og wan? Anak og... Kita po yung nagano si Dubadi. Mari Riding, Mari Jen. Maring. Ambe na itong meron ba kay Bahila sila din. Good morning mga ka-partner. So, December 25. Dere sa balay na bago pagyud min ng mata. Sa evacuation center ba? Naay ayuda ni abot dere mga ka-partner gikan sa Kuwait. Ipangbahin-bahin ang ayuda ni Maymay. Kada na Len. Mga partner, mo ni akong ayaan nga pirti ka aligre. liwat ni ang hinina. Merry Christmas ya. Isa man tanong dito? Christmas doon. Hindi na sa'yo. Lami mo na siya kaya gagmay. Ikaw nag-itlog. Asa? Hindi, kinapa. Oo, gwapo na itlog. Unsa? Kanang sa'yo, tinamit Ano man tanom ya? Tungoy kayo. Habo kaya ko rin ko palangoy. Sa pagpimiro ba tayo largadong sa? Pagpimiro ba patanas mama ni mo? Ano man? Dahil tayo mo yan, nagsiningot na, nag-baking sa tungas sa bag, tungas sa yuti. O, kanang kami na, aba na. So, naglagan, di ko daw dito na. Wala na. Hindi ko na mo daw. Tawagan ta mo Puro ato. ko kailangan ko. Tanawa lagi gilangan ko sulit istorya. Uy, lako anak. Dili may tawagan ato balik ra. Dili naman ko no, kita taon na. Ataw-taw na. Ano kung ating dili lumay? Bahay na nga is Gina, na nga si Gina. Muling kuan mga nabilin nga mga kuan. Kuan ni Inga ni si Yaya ang hiling. Karon kay wala man oy. Akong ayaan niya. Grabe ka aligre. Yan mga ka-partner. Yaya ang hiling. Nagatutoy pa. Kanini? Hey, di ba nagatutoy na pa no? Nagatutoy na mama. Dito sa Don Carlos. Malabang siya. Ibilin. Don Carlos. Malabang ko. Malabang ko Ikaw le Dorcas dire. Dito, uy! Gamay, babaya ka lang sa mga uy. Isa may kauban niya nga. Jinky may kauban niya, no? Kadungan na to. Si kani digi may paridad. Pwede mo ba? Si Jinky guling mo dong. Saan ko? Oktobre, niya siya Pebrero. Muna akong ikaduhang mama. Yan hiling. Yan mga partner. Nakadidi ko ana sa una nga.
Baby pa ko mga partner mo na siya. Dali Siya ko duha ang dong. mo ni diri mga partner ang among small farm. Butungan ni Papa. Moro ini madaog-daog diri inig ari. Katong dito dapit sa kuan pa. Dito, dapat to dito. Layo lang no. Guwang na ni. Kani maguwang na ni no. Kani pa, ana. Kani gabitay kani kuan. Dili ba tre. Kani lagi. Pwede na. Mamutong kay gibidli sa mga pagkaon sa Pasko. Yan may tinanom si Papa diri nga butong sa lataran gyud sa among balay. Yan mga partner. Irrigation. So mo ni siya ang gitawag diri ka partner og labugon. Na kuan na mga water lily, mga tangkong. Na siya. Nani siya isda di sa una. Nagapay gamawan di isda pa. Isda. Kaning lubi ni kuan nung lolo yun sa man eh. Guwang no. Tamiso niya pa na di. So manuhit ta og butong. So dili man sa kaon mga ka-partner, dugito na lang. Ani. Bang! Oy. Woohoo! O may gani iwa makuan. Kanal. Bag! No, silang. Turot ta karon bang. Ito na lang. Yeah. Yeho. Ina. Naiduha nga nahog atong kuhaon mas kanal. Nataak ta. Okay. Wow. Everybody dance. Isa rin bata kagwapog butas oh. Ama ni. Sa abroad. Ama yung abroad. Sa uniform oh. Oo. Dura si Mary Jane. Si Mary Jane. Yeah. Sa pagkatita ro ka pa kanina. Ala, ano tayo? Ay, gagwa dia. Iya. Si Iya. Si Yana. Ama si Pau Pau. Tara Pau Pau. Pau. Dili na ka upaw kita sa kag buhok. So una nga upaw ka upaw. Ha? So ana lang mga ka-partner no, maghatag yung tag panahon para sa pag-celebrate sa Christmas and especially bonding time sa atong pamilya. No? Actually karon magkuhan mi karong butong, so na may butong bus Papa, maglamaw-lamaw na sila. So ana lang no, value the time para sa pamilya, para memory po ni kaning vlog ta mga ni ka partner. Napunpon. No, do natay kuan makita, balik tanaw sa atong mga gibuhat sa aning pag-vlog mga ka partner. The purpose sa akong mga vlog is para pod nga do natay mga memories kay basta do na lang ni ang YouTube, habang buhay lang ni ang YouTube nga naa sa kuan no. So pwede nato mabalik tanaw ang atong mga experience. Memorable experience aning pag-vlog. So salamat mga ka-partner sa inyuhang always nga pag-support, pag-tanaw sa akong vlog. No? Don't forget to subscribe my YouTube channel and share this video po. Hey. So as of now siguro unya nag-request man sila nga Ata Manuroy? Plaza!
Manuroy daw sa plaza dito sa Valencia kay naay kanang mga light sa Christmas tree. Dako nagkausaban diri ka partner sa among barangay. Kay gumikan po sa tabang sa atong mayor. No, ang mayor iyahag yung purpose is para mabutangan og mga dalan. Yan, dalan pa dong sentro sa Maapag. Then kani siya dito sa Obuspod nga area. So this is our home. Yan mga partner, medyo na ubos siya. Habog man ang dalan. Yan, no? Okay, so lamig ang panahon, hayag kayo ang kalangitan, no? Init. Diri pod sa Maapag mga ka-partner, bugnaw pod ni nga lugar. No, labi nag morning. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Nakoy amigong tagaan, ako amigo nga negosyante, payaman na ni sa Maapag. Oh. Ano? Ay ba? Ina ba? Bagura kay ko nagulog. Bagura kay ko nagulog ugwan. Tulog ako. Akong payaman nga amigo sa Bagura ko Maapag. nagulog tulog ka. Naoy, bitas likod balay nako. Nagulog pag lamaw po sa Kaya mong ano? Buyag? my bread, ligay na bread. Ina ba? Murag giwahaw man ka. Ibig sa giwaan ako siya. Oh. Ay, lamaw, ba? Bao pa magkuhan. Bitaw mo, no? Maninood na ba yun ko? Merry Christmas muna. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I've weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Nami karon dire mga ka-partner sa Valencia Plaza. Dito sa parkingan. Naag silang mama, papa, mga bata, mga ka-partner. Kailangan na magbasa-basa ang bata. Kaya dito sila rin. Kaya na sila dari at mahilig na tukran.
Hindi mo maklaro yung dagway. Nakita ko kapag si Daily at sila mong ate. Ano naman sila? Wala sila. Dagaan. Kami. Asan na si Daime? Ha? Si Daime. Ipatik si Daiming nga. Wala na Margie. Ha? Na Margie. Mani man ka. Ah, Marje? Mama. Sinaman sila dito sa Labaybay. Ana lang, may nakikita niyo. Sila. Sabi tayo na tata. Financier ko to. Katulo na may nagtagbo. Ibu asa naman sila ha? Ah. Sabi, toyok yung kaduha na rin. Ha? Naubay ang kapit? Ito sila, gatag toyok. Nawala na pa sila. Nakakita sila dito. Napa-picture ta. Amin na pwede. Ato o. Dito ta kay message. Sada nga. Otak. May live ka? May wave bang ano ba? May wave bang
Siya naka-vlog, ako naka-ride. Hi mga ka-vlog. Hi guys. Hello vlog, welcome to my guys. Pangit ni. Hindi ka ada na. Goro. Kala na ako buwa. Nabasa ko. Be, be, apel be. 1, 2, 3. Taron, say. Tuloy ni mong ano ba? 1, 2, 3. Hinay lang. Go. Agad. Hinay lang. Sakay na. Wah. Hey, go. Agad, agad. Okay, ready, go. Go. Sige na, Chef Dao. Kasi lagi ko ako. Igutom na lang ako. Laura, may street food. Ayo kayo, Wan. Ayo. Ayo. Dari kaki. Sugod sa kinunhan. Pase. Mai. Uy, hinay na. Reunion ba? Mama o si Papa. Karo ba mga kasuroy na nga na? Na. Saan po sakyanan? Ha? Mas klaseng siya. Nice, nice. Sina?
Indot kayo ang plaza dire partner sa Valencia City, Bukidnon. So, pwede ka mo musuroy dire pohon para makita ninyo ang view dire sa atong plaza. Yan mga kapartner, mahuli namin mga kapartner kay gabi na kaayo na human namig panuroy diri sa Valencia Plaza. Abot na gikan sa Valencia. Mga snack sila. Ang snack kay panggutom. Ang kani oh, unsay nga ani Len? Date. Dates? Date Fresh na feeling, fresh feeling. Date na date. Dates sigad? Imong gi-research? Kasama ni nga prutas. Saan ko na? Na ay kuan. Cupcake nga green ang icing. Royal. Dates ko no ang nga ani gikan sa Kuwait. Dates gikan sa kuan. Kuwait. Dili na karoy. Mga kapartner, Asa mo kwarta? Ha? Ay mo kwarta. Naman to sa imo. muli namin. Ah, galakan siya. Huwag ka magkata. Di mo kuyos kasi. Ari lang i-kiss ko. Ay, mong cheese nice. Sige na part kay sila na ko ilang. Hindi pa ay. Kasi, Uy, huwag ka magkatag na kukwarta ganina. Uy. nagatag kanina kita. Sa mami, gulo. Ah, ito marzik. Bye bye. Pila na yung kwarta? Tunga ba May yung, bite eh. tunga ba yung, Ah. diba? Bye bye ate. Taga sa kwarta? Ay, Verse. orange. Verse. Ah, sa verse. Kada verse 20. Sige pa, dami. Sige daw. Sabi pa. Ma, Oh. May, Ayo. B, Ah, nawag rami ha, abot ha. Okay. damon ba? Saman. Tara, let's. Dami. Dasame. Ma, Ah.